Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. May mubag mo diretso tag hisgot atong gisulti na muna ako sa phone. Nga may importante tag istoryahan. Di lang bahay ni Professor Jiro. Bahay usap na ako. Usap din na, bro. Ha? Bro, BJ? Pamina, bro. Napatapang ko sa akong mga kabaro bahay nining gingon mong pagkawa si mong profesor. Imo ro phone? Ha? Diron ako kay akong i-personalize ang bagti sa cellphone. Yes, bro. Nalimot ko sa pag-turn into silent or pag-vibrate nini. Na-disturbo na hinunta. Bagala na, bro. Basig importante sa na. O baka, basin related na si mong professor. Ako na isang ko, bro. Kauban ko sa work. Replyan sa nako ha, nga di lang ako magpatawag karon unya na, magay mutawag ako niya. Bagal lang, bro. Pwede na si Kawas, saba music din eh. Tumaga siya. Ari, hello? Sir Andre, ipa-pull out namin din sa S building. Ipahunong ang among trabaho, sir. Ha? Unsay gipahunong? Ug gisabay gipasabot nimo nga tagias building nga nagpa-pull out ug napahunong ninyo. Ang babae nga anak sa tagiya, sir. Si Messi. Unsa? Pero nga ano man? Unsa man kuno iyang rason? Sa unsa man kuno nga rason, Hari? Kaning, uwa man musulti, sir. Tumulong na ko na mag-istorya, sir. Basta, isog kayo. Sir? Sige lang, Hari. Pull out ang usang muriya. I-secure lang ang mga gamit o mga materyales. Manawag na ko ni Miss Jimenez kung unsay problema. Mupay-bawar niya kung mo o sa imong mga sakop niya kung unsa. Sige, sir. Sige, bye. Bye, sir. Unsa man gipuhat ni Miss Jimenez? Unsa may problema? Oh, sorry bro. Nabiyaan ta ka. So ka, subok lang naon mo. May problema? Oh, may gamay lang problema dito sa gitrabahoan sa mga sakop. Sa building. Ako nagkontrata. Kusog din yung racket mo, ha? Ay, nato na guna. Mabuhi ta. Huwag magkatabang putasupan. Di bagin ako ng pro, eh. Kurutin kong bilib mo. Dapig man ka. Tural, migo ta. Ito, niyan tawag sulti ha. Niyan ang pagkaula itong i-order, oh. Nihapon na ta. Ang bahay ni Professor, bro. Niyan na, haman ito pa nihapon. Pero, bro. Anong problema ha? Bayan si mong professor. Ay, okay na. Ha? Say, buti pasabot nga okay na. Ha, bro BJ? Ayaw niya, lagi ito magsultian ha. Nihapon sa nakigutom na ko. Importante nga, huwag kaya ang kabalakan sa ibang profesor. Basta okay na. Okay na, mga oras na. Ako rin mo bayan sa tong tanang mga order ha, bro? Uy, kaya di bihin mo ha, Bro Andre. Ako nag-ingon ni mo nga nita magkita. Sa ito pa, ako imo bayad. Ako na lagi, bro, okay? Hindi sultihan ba yun sa kong giingon ni mo? Nga importante kayo. Hindi lang about sa imong professor Jiro. Kung bayan pagidi mo. Ano sa maningin mo? Blackmail? Black box. Ikaw ha, i-hostess ni mo ang imong isusulti na ako ha. Pulis ko. Oh, yung na rin na. Ano, ang kriminal kay bawa mang hostage? Oh. Pastil lang gini mo. Sige, di lang ko mamugos. Ay, kanilay ba yun tanan? Hindi na. Kamawag ka na. Ako pa. Bitaw, bro. Seriously. Masaya angin ako nga may bawan.
O saan ang imong gisulti nako? Di lang bahin ni Professor Jiro. May labot mabuka din nako. Okay. First, nabalik na si Professor Jeronimo Villa sa hotel nga iya karong gistaran. Tinood ka, bro? Siguro ka? Bro, ako pa. Pero, giyon sa mo pagkasayon, ha? O sinitabo, nganong... Paminaw, bro. Daghang tagsuod nga PNP personnel. Even in the military. O labi na yun sa taga-intelligence division. Seriously speaking, kailangan lang mag-amping ang imong Professor Jiro, bro. Labi kinagyod. Kinang lang mag-amping yun mo sa inyong malihok. Kay may nag-monitor ninyo. Aduna, Bro Andre. Unsa? O kinsa man, bro? Kinsa man ang nag-monitor na mo? Di pa kahit ko makadetalye ni mo, bro. Kay nagpadayon pa ang intel silang di taga-diring. Ba't ang pinakimportante nga mag-amping mo siyang malihok? Huwag ko makasabutin mo, bro. Pero, saan sa man nga rason? Kinsa man kini mga tawana? Unsay ilang koneksyon? Nganong ilang maning gimonitor o kung sa may ilang makuha na mo? O kumaybaw. Kaysa ko nang gikaingon. Nagpadayon pa ang di taga-diring sa taga-intel. Sa pag-amping lang. Para sa mong safety. Di ko ba magkahatag na ako bisag kamay na lang nga idea? About ini mga tawhana o grupo ba ka nga giingon mong nagmonitor na mo? Sorry, bro. Pero huwag yung ikadugang pagdetalye ni mo. Wala yun. Gusto lang kong i-confirm kung nabalik na ba si Professor Jiro sa hotel. Sige, bro. Tawagin siya. Babot ako ni Magdini. Okay lang ko, Andre. I'm safe. Huwag kang kabalakaan ka lang ko. Professor Jiro. Pero, kisa ba katong upat ka tao nga imong giubanan? Unsay ilang katayuan sa pagdani mo? Magsulti lang niya kitang tarong nga, Andre, kanang ni anak ka dito sa hotel. Magpaabot ko na ito. Okay. Okay, Professor. Pabuta ko niya. Unya, Bro BJ. Salamat kayo, ha? Salamat kayo sa mong pagtabang na ako. Thank you, bro. Basta ikaw, wala problema. Narko. I'm just a phone call away kung doon na kayo problema. Nya, magkasala mo sa iyong partner, ha? You claim this invite, ha? Sure. Okay. See you. Okay, bro. See you. O, gusto ko. Salamat yung kayo. Salamat kay nabalik na dahil si Professor Jiro sa Hotel Andre. Oh, Fiona. Pero, diin mo din ko na siya dada itong upat ka tao nga iyang giubanan. Wa pa may magkasulti girog tarong bahin. Anang bahin, ha? But, nagpaingon ako sa hotel. Muna yung musturyahan ron. Muna, after dito, muhapit ko diha. Kay nasa tayo importante nga istoryahan. Bahin saan sa? Inagana na nako. Okay. Niyapon ka na? Human na. Okay. Bye na, ha? Kay doon ako sa hotel nga gistaran karon ni Professor Jiro. Sige, Andre. Bye. Bye. Ay, nalibot balik ko pangutana ni Bro BJ. Labot ni Fiona. Kung lakip ba sab siya gimonitor sa wa nila mailing mga tao o grupo. Wa cute mawa ang akong kalaay. Bisag kiunsa ko na paglingaw ang akong kaugalingon sa mga movies diha sa net. Pero ang makalakot sa tanang makalakot. Kay wa pa mo adto sa kong office si Engineer Andre Martin. Wasap yun siya manawag na ako related sa akong pagpahunong o patrabaho o pagpa-pull out sa iyang mga tao dito sa bag-o namong building. Uning iyang wa pagpakabanahang tutron. Nadungag ka ng akong kalakot niya. Wa ka pa makailang ka na ako, Andre. Kung kinsa kini si Sophie Jimenez. Wa ka pa makailan ako kung ako na'y masuko. Shit ni mo, Engineer Andre Martin. Shit!
Salamat sa Ginoo, Professor Jero. Ngaluwas kang nabalik ni Soter. Apan, may mo ba nga sayaran ko nimo? Kung kinsa ka itong mga tawhanan nga imong gibanan? Pasiluwa ko, Andre, nga daghan ka mong nahasol tungod ka na ako. Wa kay angay pangaywan og sorry, Professor. Kung sa may mga aksyon nga among gihimo, kana tungod kay mahinungdanon ka para namo. Andre, Og may rason kung ngano nga gibati kog kabalakas sa imong seguridad. Kay naisgutan nato kini sa daghang mga higayon nga may nagmonitor nimo og mahimong kanako. Kay wa mahiyon o wa mahimot kung sa may ato gibuhat. Og inline kini sa atong gihimong research og pagtuon dito sa Japan. Apan mahimo ba nga saysayan ko nimo kung unsa gyud ang matuod nga hitabo nimo? Kung kinsa gyud katong mga tawhana nga imong gibanan? Sa pamayangay kong isulti o ipasabuti mo, Andre. Di naman ko. Luwas naman nga nabalik din ni sa hotel. Sa latod, na exaggerate ra kaayo ni mo ang pagsabot ko nga nung wa ko makontak. Noon, sa imo nang giingon. Sa mga istorya nga atong nadunggan nga mauni, mao ka na. Nga sa latod, ang atong interpretasyon ni Ato nga may hulga ka natong duha nga ipaluyuhan sa mga globalista, sa mga elitista. Dili ba? Oh, Professor. Giseryoso man nato sa pagsabot katong mga butanga, apan diha na di ay kita masayop. Og unsa ibot mong ipasabot, Professor? Abini mo, gihuna-huna, gisabot, o gitimbang-timbang ko gayod sa makadagan. Kung unsa gyud ang lintunganay sa tanatong, ang tanan natong gituhuan. Sa tanan nga natanom sa atong hunahuna, nga gituhuan tang matuod kalabot sa mga conspiracy theorists. Nga karon akong nasakan, og mahinungdan nga nakakam-up na ako sa konklusyon nga ang tanan, generally speaking, is a work of fiction. Ug wa di kini kalainan sa ilang giingon nga mga bunga lang kini sa atong hunahuna. Professor Jero. Yes, Andre. Ug mao day ka na ang matuod. Ug sa tanan nga nagtuo sa bisan unsa na lang nga impormasyon nga sayo na lang kaayong ma-access sa internet. Nga makakabig yun kini ni bisan kinsa nga way igong kasayuran ug igong pagtugad sa kamatuoran. Madag yun kita og buto. Ay laglay na sa pagsabot, Professor. Pero mangutan na lang ko. Gusto lang ko masayod. Sa unsa? Kung karon sa lang magsugod nga ikaw kumbinsido na nga ang tanan tang gituhuan dili di tinuod. Kung nganong karon ka lang musulti na ko bahin ini. Andre, kuan. Karon sa lang, Professor. Kay before kagod nga nabalik ni Soter, wa ka man makahisgot ako bahin ana. Ug di ikalimot nga ang atong pagtuo nga matuod gyud ang tanan tang bisayran. Gawas nga dili lang kita kumbinsido. Daghan dili lang dinhi sa atong nasod. Bisan pa sa tanang suok sa kalibutan. Nagtuo ko nga may usa ka pundok nga buot mo kontrolar kanato. Dili lang kay may usa ka basihan. Daghan dili lang kay may mga ebidensya. Daghan pang mga ebidensya o mga testimonya sa mga taong kanhi sakop nila. Apan migawas kay dili nila matuon ang sayop nilang baruganan. Kay ilang mga kita og nalantaw ang yawan o nining tumong. Ang kabulahanan lamang niadtong mga adunahan sa mga globalista, sa mga elitista, nga mga alipores ni Satanas nga daghanang napatay og biktima. Andre. Pasaluwag ko, Professor, sa akong gipanulti. Pero sama nimo, igol na sa kong nga nagpadayag kung unsay nias kong nauna o kung unsa gyud ang akong gituhuan o gibarugan. Mahibong na sayop ko. Apan diha lang magkasulti na ako si Professor nga itong human siya mabalik sa hotel. Human usab siya na hiuban niya itong upat katao. Nga wa gyud siya gisulti na ako bisan kamay. Kung kinsa sila ug kung unsay ilang katuyuan kung nganong kita nila siya. Nganong dako na kaayo ang iyang kausaban human siya mabalik. Unsa ang influensya nga nahimo ni atong mga tawhana kang Professor Jero. Unsa man. Ingon sa dili ko makatuoy ni Andre nga si Professor Jero. Bisan ako, Fiona. Nagkalitan yung kayo. Hinungdan nga wako'y laing kadudlahan. Nga katuyong upat katao nga iyang giubanan sa pagbiya dito sa hotel. Nga gabi na kayo. Ug usa pa siya nabalik. Maugyod ang hinungdan nga nung nga kalit lang nga misway si Professor Jero sa mga butang nga among gibarugan o gituhuan. Ug sa imong pagsabot, Andre. Unsa imong pagtuon nga nung kalit kayo kining kausaban ni Professor Jeronimo Villa. Wailay misandob sa kong nahuna, Fiona. Nga dili ordinaryong mga tao katong giubanan ni Professor Jero. Mahimong masayop ko. Pero nagduda ko nga mga mercenaries ug sakop katong mga tawhana sa mga elitista. Unsa? Kun mao, dili ka na angayan nga mokumpiyansa, Andre. Namiligro ka. Fiona. Huwag yung kumahimutan nga gununa ni Professor Jero ang iyang kalit na kausaban. Ingon sa tigyo ko makatuwa nga na ingon siya nini. Dili ka na. Bisag giunsa ko siya sa pag-analisar. Ug imposible kining mahitabo. Imposible kayo.
Apan may namatikan ko niya. Taway siya nga musulti. Maragwa siya sa iyang kaugalingon. Ug kambot ko na sa iyo pagkako. Mura siya dunay gisunod nga hanay ng daan nga gisulti. Nga murabag may nagsugo niya. Professor Giro. Oh, may matawag. Si Harry. Hello, Harry. Sir Andre, Mitawag ka? ako makadisturbo, sir. Yes, wa Harry. Kumusta naman, sir? Oh, nangumusta ka? Okay lang. Nagkasulti na mo ni Miss Jimenez, sir? Oh, tuod. Ay, pastilan. Unsa man may ini, sir? Mo report mi ugma? Ang butong ipasabot, sir, ba kung trabaho ba may ugma pohon, balik dito sa building ni Ma'am Jimenez. Sorry kayo, Harry, ha? Wa pag yung magkasulti ni Miss Jimenez. But, kinahanglan mo nga mo report sa inyong trabaho, ugma. Pero, sir, upang mo magkasulti ni Miss Jimenez, usa pa, nag-remind ito na ko, sir, nga di pwedeng mo balik may sa mong trabaho kung di mo magkasulti og tarong. Ug gusto pa mo istoryahan, Harry. Sa may problema. Matay, sir. Di ko makatubag ng mga sir. Si Miss Jimenez siguro nahibaw kung sir problema, kung ganong iyang may ipaundang nga pinaspasyan ko sa atong trabaho. Basta kay gusto ko nga mo report mo dito. Ako na mahibaw niya itong Miss Jimenez. Kay kung doon na may problema, ako ray angan niyang sitahon. Kay ako may doon ay kontrata nila. Ug dili kamo nga akong gisangunan sa pagtrabaho dito. Kinsa may nagsulti nimo, Daddy Gab? Nga gipahunong na ako ang mga tawo nga nagtrabaho dito sa bago natong building. Particularly ang mga trabahante nga nag-install sa mga facilities and equipment dito, ha? Si Mr. Sala. Si Mr. Sala? Remember, my dear, bisan may target date kita, og all set na. Even sa inauguration day. Plus, ano na pa kita yung daghang bisita, yung mga negosyante di lang dinikikan sa ato, but from other countries, nga willing to invest o makikasosyo na to. You need to fix kung unsa may problema. Yes, Dad. I understand. Huwag kay angin kabalakan. I can manage. Okay. I trust you, my dear. Thanks, Dad. See you. Okay, Dad. Bye. Bye-bye. Shit! Sa akong gihimo, ako naman hinuon ang problema og mapiki ini. Tungod gud ni mo, Engineer Andre Martin. Tungod ni mo! Pastilan. Nakatuog man tayo ko. Ugwa na ko ma-off ang TV. Ang remote. Ako i-off. Saan naman tayo ito? Dumurasa? Pastilan. 2:15 pa sa kadlawon. Ang akong phone. Niasa ko tapat. Tanaw ko kung may missed calls pa or messages. Way mga missed calls. Pero, yun na. May message si Andre Martin. Ako masahon. Nangayo siya dispensa nga late na maka-message. Ug nag-apology usap siya. Nga wa makaadto sa office aron makikita na ako. Kaya may emergency day ko no siyang giatiman. Ug dili lang ko no siya mo detalye ug mo pasabot. Ana na lang ko no inikita na ako dito sa office around 9 to 10 a.m. during office hours nga naana ko dito. Noong saman ko, ingon sa nawa na ang gipati kong kalakot niya. But I knew what I had done. Nagbada ako sa akong kalakot niya. Nasa akong pagsabot, purely business ra ang iyang. Oh no. No. Naunsaman ko. Gano'n na kahibupat ko ini. Nahibaw ko sa iyo mga akong kibuhat. Kiamong pa na ako ang iyang mga tao nga nanarbahog ng inabuhi lang. Unsa pa kinig imong kibuhat, Sophie? Unsa man kini? Gitawagan na kag sayo, Harry.
Aron paluapon ka nga mo report yun mo karon dito sa inyong gitrabawan. Way problema, Sir Andre. Basta, ikaw bahala na mo dito. Okay, Hari. Basta ang importante nga mo trabaho lang mo dito. Kay may target date sa atong kontrata dito. Makikita ko ni Miss Jimenez karong buntag. And right after sa iyang office, mo diretso na ko sa site. Okay, sir. Salamat kayo, sir. Bye. Bye, sir. Maligo na ko. Aron makaandam na sa akong mga nakaw. Kapiton para ba na ko si Fiona. Aron wapit dito sa iyang trabawan. Wa mo na lang unta ko, hapit na pa, Andre. Dili ba daghang kag importanteng lakaw? Yes, but mingon ko ni mo gabi nga nihon ta ka. Aron ihatod sa mga trabawan. Daghan ka pa man gud og lakaw. Nya, makasabot raman sab ko. Pwede sab kang manawag nga dili ka makapit nako. Kay may importante kang atimanon. Sige lang, good. Pero di ka gusto nga pito nakop din eh. Ngano kung dili. O lagi. Ikaw magud nga akong gihuna-una. Loaded na kaayo ka. It's okay, Fiona. Way problema. Kaya pa. Sayon ra ba kaayo ang pag-ingon nga kaya? Pero, I don't know. Kung diha nimo, complicated na di ay kaayo. Okay, Ma'am Fiona. Let's go. Igo ka malang mo may pahiyong nga mitanaw na ako. Shall we go? Okay, let's go. Right after ko ikaw nga mahatod, mapit ko sa hotel ha, ni Professor Jero. Maayo kay naghisgot ka niya, Andre. Nagasiguro kang okay ra gyud siya? Ha? Sa imo manggod nga gisulti nako gabi pa, bahay niya. Usanin sa akong itinerary karong adlaw kay I realized na doon na dili maayong mahitabo kagahapon netong nuwa siya. Andre. Mo na akong pagtuof yun na. O kinahanglan nga ako kining masuta. Kay tingalig unsay nagpaluyo ining tanan. Kay sa gikainon ko na nimo, imposible yun nga kalit kayong kausaban ni Professor Jero. Imposible yun kayo. O suwayan ko siya sa pagpatugan labot ini. Kay akong gianalisar o gitimbang-timbang nako na kung husto manggani kining nias kung unahuna. Naluoy ko ni Professor. Naluoy ko niya. Luoy juga siya. Unsa? No. May tag nga vacant na kaning kwarto ni Professor Jero. O sipot pa sa buti ni. Nga out na siya. Sa unsa nga rason? Magsusi ko sa front desk. Apan suwayan ko na dito. Suwayan ko siya sa pagkontak. Kung hain na siya karon. Ang ako cellphone. Call Professor Jero. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Ano wa sa magpaibaw na ko. Bisan na lang unta nga ipahagi niya message. Unattended. No. Kumbinsido ko. May milagro yun nga nahitabo. Adto na yun. Sorry, sir. But as per record natin din, no? Around 9:46, last pa siyang may check out. Unsa? God. Thank you. You're welcome, sir. No. Kinahanglang ikasulti ko si Professor Jero. May kitago siya na ko. Tunag yun! Naglibog na ko ni unsay akong baton. 8:50 na. I need to see Miss Sophie Jimenez between 9 to 10. But, si Professor Jero. Si Professor. Kinahanglang nga matawag ko ni Miss Jimenez. But dili ko buot nga makadisturbo niya kay Bicho sa'yo pa. Pero, bahala na. Naunsaman ko. Uwa ko makasabot sa kong kaugalingon. Excited ako nga makita mi ni Engineer Andre Martin. Oh my. I need to go now. I must be in the office before 9. Oh, may mitawag.
Hello, Engineer Andre Martin. Good morning. Good morning, Ma'am Jimenez. Ma'am Jimenez? I mean, Miss Jimenez. Nalimot ka ba di ay, Andre? Na Sophie na lagang itawag mo na ako. Pastilan. I'm sorry, Ma'am Sophie. I said Sophie. Awkward man nga sang piton ko ikaw sa imong name, ma'am. I mean, miss, nga dili ko komportable tungod kay dili lang mas taas ka na ko. Gawas pa, ikaw I don't like to hear it, Andre. Again, just call me Sophie, okay? And I'm about to go to the office now. See you there later, okay? Any problem? Waman. Oh, I'm sorry, Sophie. okay. Bye. Bye. Oh, my. I think I forgot something. Oh, yes. The car keys. Oh my goodness. I'm sorry, bro, BJ, nga nadisturbo o nasulta ka. No, I'm doing fine, bro. Huwag ako istorbo. Teka ko na, bro. Ako lang, kung sa mga kinilig ka-importante ni mo, bro, kinilig mong professor, Geronimo Villa. Gusto ba ko? Bro. Professor Geronimo Villa. How's your relation to him? We're more than friends, bro. Shall we say, suod yung kaayomi kaniadto pa. Even sa high school days pa nako, in college and until now, labi na kay managsama kami og failed nga gisudlan. Okay. Then? Sa laktod, bro, gipakasama ko na siya si professor nga sakop sa pamilya tungod sa among kasud. Well, sabdan ka, bro, Arne. But I think, sa mga circumstances karon, sa mga information nga akong libawan, nga related niya, ang itingali nga distansya kaniya, bro. Kasi kung tanaw, naghatag siya risko sa imong kaugalingan. Bro, Ayaw lang ligas pagsabot, ha? Suod ba mo? Pero concern lang ko rin, bro. Suod usap ta. Kung di ka buot nga maproblema o mahasol ka tulang niya sa mga butang o inutang mga problema nga nalambigan siya. Isaptan niya ko rin mo, bro Andre. Yes, bro. Isaptan ka. O nagpasalamat ko sa imong concern nga rin ako. Wala, bro. Ikaw pa. Again, thanks, bro, Wiji. Pero ang ako lang, ingon nga sakop tingalis pamilya nga kung pagtatarya. Mao ni hinungdan nga concern usab kay kuniya. Labi na gyud sa iyang security. Yes, bro. Sabtan na ka. O bagay ka na usas akong ibiliban mo. Ang matuod mong pagkaikaw. Ang matuod mong pagka-concern sa mga tao nga nagpalibot mo. And I know you already inanak ka. But anyway, don't worry. Buhato na to kung ano sa'yo maayo para sa ibang professor, bro. Kaya may uta, di ba? Osbon ko, bro. Salamat. Daghan yung kayong salamat. I'm sorry. I mean, medyo nalit ko gamay sa akong pag-anis mong office. I understand nga, hesitant ka and cautious sa pag-mention sa akong ngahan, Andre. Gusto ka? Mutawag ka na usab na akong ma'am? May mo ba nga mo pasabot ko nimo about ini? Dili ba kiingnan ko na ikaw sa phone while nagsulti ta nga just call me Sophie. Kay mao na akong gusto nga itawag nimo nako. Wa kay anghayan nga kaikukan. Kay ako maning kapuputon. Ako maning gusto. Awkward o unsa maimong hunahuna labot ini. Forget about it. Ingon ana lang kasayon. Anyway, may buot kang isulti nako, right? Mong kana nila itong istoryahan. May tungod kini sa gamay problema sa mga tao nga nagtrabaho sa site, ma'am. Sorry, Sophie. Although, still, nga dili ka pa comfortable sa pagsangpit sa akong han, but hisabtan ko ikaw, sooner or later, you'll get used to it. Salamat sa pagsabot. Okay, unsay buot mong isulti nako? Mga ilang ko og dispensa nimo kung may problema o may sayop ba nga nahimo nga kung mga sakop nga nagtrabaho sa site. O gusto sa ko nga masayod kung unsa gid ang problema. Well, I think okay now. Ayaw na ka nag-isud pa sa imong buot. Forget about it.
Ha? Ang buot mong ipasabot nga. Wa na'y problema. Nasulbad ra. Okay na. Pero, huwag ka musulti kung unsa ang problema. Kung about ba sa mga sakop, sa kalidad ba silang trabaho o unsa ba? Kinahanglan tingali kong masayod isip kabahin sa ang buot kong ipasabot nga maghatag ka namo kinig leksyon nga kinahanglan ming mag-amping sa mong trabaho. Aron nga, di na kini mausab. Nga magkatabang usab ka namo nga mas mapalambo pa namo ang kalidad sa among pagtrabaho o serbisyo. Labi na gyud ninyo nga among mga clients. Yes, Andre. You're right. Pero wala kita'y angayang panagsultihan pa. Bahin ni Anang Butanga. Magkapangutana ka tingali kun ngano. Ayaw kalimot sa ilang giingon nga customer is always right. Very common kaining mabati nato bisan asa, di ba? Oh, tinuod na. Nga sa ato pa, every customer or a client has the right kung unsa iya ikasulti sa mga butang, sa iyang palibot, or observations. Labi na kung related kini sa iyang gipatrabaho sa contractor. Am I right? Yes, of course. So I chose not to talk it over. Besides, as long as your clients like us, we're satisfied sa production, sa inyong trabaho, so then, why problema, dili ba? Wa man ka magkatingog, Andre. Nakapay kalipok? What? So? Bisan wa kay kisulti, pero nakasabot ko kung unsay naasay mo huna-huna. But kung unsa man na, sa ako nang gikaingon a while ago, forget about it. Okay. But I think, wa tingali designated rules between the two contracting parties like us. Dili pa? Basta magkasinapot, dili lang sa presyo or trabaho, why problema? Sa latot, depende ra gyud sa masig kahapig. Ang ako lang, nasama ninyo nga nangita og buot makakuha og kontrata. Obedient ang gyud tingali mo sa inyong mga kliyente. Og related gihapon ni sa atong nahiskutkan nga customer is always right. Hisabtan mo tingali ako, no, Andre? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sophie. Thanks. Andre is a serious type of person. Mahitsura, gusto sa barog, an intelligent man, and almost naana kaniya ang tanan nga gipangita sa usa ka babae. Aduna usab siya ay asset nga ako nakita nga wa sa upan. Ug lisod na karong panahon nga makita sa usa ka tawo ang iyang pagka-humble, nga wa magpasikarpo sa kaugalingon, ang iyang pagkamapaobsanon, nga pipila na lang kaha karong panahon ang nagbato niini. Sa laktod, he's a down-to-earth man. Ug dili gyud imposible nga daghang babae nga sama nako nga madani kaniya. Ay, naunsaman ko oy. Nga do pang dali kaayo kong nadani sa iyang karisma. Sa iyang pagkasiya. Ug imposible sa tingali nga wa pa siya hiniguma. Labing siguro, tuna na kyut. Ug pagkaswerte ka niya. Pero unsa ka kung ako kining sayron through sa account mismo ni Andre. Maayo ka? Ngayong pagbuminaw sa Naunsa Lex man Pino. ko. Bisan unsa naman lang ang musud sa kong hunahuna. Oh, kauwaw. I know this is not right. Dili kini husto. Dako kining sayop. Bisag unsa kus pagunahuna. Salabtunon ang pagpaadto ni Miss Jimenez kanako sa iyang office. Nagtuo ko nga about sa among gitrabaho sa bag-unlang building ang iyang tuyo. Pero nasayop na ko. Di na ganit siya buot pa nga iskutan kini. Di na kubot ka magunahon pa labot ini. Ang hinungdanon nga na-address na ko ang problema sa akong mga sakop nga nagtrabaho sa building. Ug bisan wa na mo kini misturyahe, apan na fix ang tanan. Nga dili na matawag nga problema. Oh, si Fiona. Hello, Fiona. Kumusta na si Professor Gerald? Nagkasulti mo? Oh, Fiona. Kagabi pa day nga may check out si Professor Giro sa hotel nga iyang gistaran. Nga wa giday magpahibaw na ako. Unsa? Ug wa ko masayod kung hay na karon siya. Kay dili no sab siya makontak. God. Nga naman di ay, Andre. May problema pa mong duha? Ha? O sa may problema ba ming duha? Ang buta kong ipasabot ba? Kung wa ba mo ay misunderstanding? O sa pa diha nga posible nga reason nga nung naingon siya ini? Wa. Wa ug wa gyud ko'y nahinumduman, Fiona. Nga may misunderstanding me or bisag gamay na lang kaayo nga argumento.
O sukad, huwag yung ka na mahitabo sa kadugay na namong panaguban. Pero, usa may nahitabo niya. Ganong diingon man siya ini. Usa may rason. Huwag yung ko'y ikatubag di mo anak, Fiona. Huwag yun. Pero huwag ko'y laing gituhuan nga rason. Ganong naingon siya ini. Ha? Dito rin yung kini magsugod human siya mabalik sa hotel. After atong kalit siyang nawa o wala na ko makontak. Kay miuban day na itong upat ka tao nga miyadto sa iyang kwarto sa hotel ug iyang giubanan. The number you have dialed is either or out of coverage. Di gagapon siya makontak. Unusual na kining kalit nga kausaban ni Professor Jiro. Labi na nining kalit na usab niya nga pag-check out sa hotel. Nga magpahibaw na ako. Kay dili siya ingon ani. Murag may pugat yun nga rason kung nga nung iya kinigibuhat. Tuod na lang ko sa apartment nga akong... sakyan sa pulis. May mga pulis sa tubangan sa apartment nga akong gipuyan. O sinita po. Nga nung may dagang pulis na sa apartment. Nga nung... Ano, sa inita po? Nganong may dagang pulis din sa apartment? Kuya, giran sa kimong kwarto, bagang manong tao ganihan. God! Nangatuali ang tanang mga butang din sa soda. Sa buong pagsabot, Mr. Martin, ining sitwasyon na. Masabot ni mo nga ang mga tao nga misud din his imong gipuy-an, may gipangita. Tungod ining pagkatuali sa tanan ng mga butang dinisod. Lakip na ang imong computer unit. Nawa, gipanglangkat ang mga connections. No. Nagkinanglan mi sa imong kooperasyon, Sir Martin. Mahimo bang ma-invite ka na mo sa presinto alang sa dugang pakisusi labot ining hitabuan? Yes, sir. Anam ko mo cooperate ninyo. Thank you, sir. Unya, makikoordinate di mo ang atong investigator. Palihog niya dahil kong check sa tanan ni mo mga butang din, hey, sir. Kung wa ba'y nangawa. God, unsa kining hitabo, Andre? Kinsa ka mga tawanan nga mahimo ini? Wag yung kasulti ni mo bahin ini, Fiona. Pero di pa ko sa police station alang sa gimong investigasyon sa mga kapulisan labot ini. God. Relax lang, Fiona. Moingon ka lang nga relax. Huwag ka ba mahadlo kung babala ka ini? Fiona, way daotang hitabo na ako. Paaboton pa ba di ay nimo nga may daotang mahitabo nimo? Nga may buhaton tong mga tawhanan nimo? Basta, huwag kay angin kabalakan ako. Wag. Hala no, day Fiona, kakuya o ba, oy. Maayo gani kay wa si Dong Andre dito sa apartment kayang gipuyaan do ato sa pag-atake atong mga tawhana. Maobitaw ng inyang. Dili na ko mahulagway. Unsa kay mahitabo kung timing pang dito si Andre. Pastilan, simba ko in town. Oy, palayo lang. Tungod din hitabuan ng inyang nabalaka kong naapay mo sunod ini. Unsa? Jesus, Ginoo ko in town. Labangog, pila ka loud. Og nagtuo kong dili lang kay si Andre ang namiligro. Lakip usab ako. You can give me your email, sir, so that I can also send you our rates. Yes, sir. Okay, sir. Yes, sir. Thank you very much. Ma'am Sophie, ma'am. Excuse me. Yes, Maris. Tanawa, ma'am, dali sa FB. Dili pa maumaning tawanan din sa office the other day. Ha? Hain ba? Nay, may. Kaya ba gwapo, ma'am? Nga matod sa guard, engineer di ay to. Tanawa, ma'am. Si Andre. Oo, Andre. Andre di ay kuno iyangan inyong tunggal. No, si Andre. Di paghihapon ko sa police station, Ma'am Sophie. Gitawag ko ni mo, Ma'am, Andre. Sorry. It's okay. But, are you okay? Well, although dili maayo kining hitabo, but okay ra ko. Kay timing nga wa ko sa apartment nitong higayuna. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga wa niya itugot nga may daotang mahitabo nako. By the way, hain ka karon nga police station. Kay mo anak ko. Gusto ko mutapan nimo. No.
Salamat na lang kayo, Sophie. Hapit masad mahuman ang ilang pakisusin ako. Ayaw na naghagawa pa ang imong kaugalingon labutin eh. Anyway, diyan na ang mga pulis nga makatabang o maka-assist nako. Basta, paabot ako diha. Not later than 20 minutes, na anak ko. Sophie, hello? Hello? Kitiritso na niyang puto lang among pagsulti sa phone. Sa manigiya, buot siyang mutabang o buot nga manghilabot na ko? Murag di balik siya. Si Fiona. Hello? Hello, Fiona? Hello, Andre. Nakababalik sa police station? Fiona. Pero karong taon mubiyan ako diri. May gipaabot lang ko sa makadiyot. Pabutan na lang ko diha. Mo anak ko. Ha? Muari ka? Mag-taxi ra ko. Or mag-motor taxi. Aron, maabot tayon ko diha. God. Tinglig mag-abot sila sa Misiminis. Hello, Andre. Naminaw ka na ako? Unsa ka to gisulti nimo, Fiona? Matod ko, naminaw ka ba na ako? Oo, naminaw ko nimo, Fiona. Anya, ganun mo ra ka man ugwa sa imong kaugalingon. Daghang tao diri, di na ko mabati og maklaro ang tanan mong gisulti. O di sa ko buot nga i-loudspeaker kay makadisturbo ta diri. Hello? Hello? Kana, mabati o maklaro na ba ko nimo? Kunon say akong gisulti? Excuse me, Engineer Andre? Yes, sir. Hello, Andre? Fiona, gitawag ko sa police investigator. Putlo na nato kining ato pagsulti. Oh, Fiona, wa ka bad lagi bulakaw. Ingon nga mo adto ka sa police station diin tuwa karon si Dong Andre. Dili na lang tingali ko mo padayon og adto ng inyang. Uy, gado bad. Mara man og dili gusto si Andre nga moadto ko. Ha? Uy, nga no good. Abot lang, wa ko masayod. Ay, basin day nga, mabala ka siya ni mo. Kuyaw ba atong nahitabo niya? Unya, dili pa matod ni mo kaniha, dihang nagkasulti mo nitong Andre ganihang buntag. Nga kung naasiya sa peligro, lakip ka, mabiligro sap. Ugod ang inyang. Ayaw lang kong kalain niya day, oy. Natural man lang tingali ng iyang giingon nga dili ka paadtuon sa police station. Kay concern man siya nimo. Dili siya gusto nga mabutang ka sa peligro. Labaya ka niya, day. Gusto lang gunutan akong ipakita po niya na nga concern ko niya. Ay, naibaw naman bitaw si Andre, day. Maungsapta lang siya. Naniguro lang siya sa imong safety. Aw, hinoon, lahirag yun kung tuwa ka. Kaya mo siyang unungan. Total, nakapananghid naman po ka sa manager. O ikaw, depende ra nimo ha. Pero mas maayo nga i-prioritize nimo ang imong safety. Pastilan, ma'am, Sophie, huwag ka na lang unta maghago pa sa pag-ani sa police station. Kaya raman ako ni problema ha. Gusto lang ko makatapang nimo, Andre. Dili lang kay managkailata as ikaw ang usa sa mga contractor sa bago namong building, but as a friend. Dili pa managkikala naman kita? Wa ka pa di ay mag-isip na kung imong higala? I can assure you, makatabang ko ng imong problema. Salamat, Sophie, pero... Sama rin ko tingali kung ako ang manginahanglan. Bisan kung dili ko mo ask sa imong panabang, as a friend, dili ka pa di mo tabang na ako. Nganong dili magka, Sophie? Andre? Oh, may misampit ni mo. God, si Fiona. Siya kining niabot. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.